journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, laing investment scam sa North Cotabato na bulabog. Media personality gitudlong nagpaluyo ni ini. Kapin-gatos ka mga balay sa Ozami City, gi-lockdown kay daghang residente nagpositibo sa COVID-19. O Digo City LGU, dili una mo isyu og bagong prangkisa sa tricycle tungod sa mga kolorum. Sa detalye sa atong mga balita, human gibulabog ni Presidente Rodrigo Duterte ang Ponzi scheme ug mga double your money nga scam niadtong Hunyo tuig 2019. Wala gihapon natagam ang pipila dito sa North Cotabato. Nagkaguliyang na ang mga investor sa gisaad nga double your money scheme ug sama niadtong tuig 2017. Nabulabog gihapon kini kay imbis motubo ang ilang kwarta, nawala na hinuon kini. Tungod kay gibawal na sa gobyerno, nag-level up ang mga scammers o ginahimo na lang ang ilang recruitment pinaagi sa messenger. Giakusahan sa mga investors ang usa ka radio reporter nga maoy nangulo sa investment scam kay siya ang giingong admin sa ilang chatroom. Ani ang report ni Lizelle Banga. Human mabulabog ang Amara Investment ag double your money scam ni atong milabayng semana. Laing racket na usab sa pagpatubo sa kwarta ang nabulabog dinhi sa North Cotabato. Ang ikatulo og bagong estilo sa scam nga nabulabog gitawag nila og paluwagan nga naghanyag og dakong kwarta sa mga miyembro niini ug kay pandemya man sa chatroom sila magistorya unya magkita na lang sa personal kung dunay mobubo og kwarta. Apan ni atong Lunes mipyait ang duha ka dagkong investor sa paluwagan kay imbis motubo ang iyang kwarta nawala man hinuon kini. Duha ka investor sa paluwagan ang nagbubuog kapital. 50,000 pesos ang gi-pay-in sa usa ka investor nga taga Kidapawan City ug 200,000 pesos sab sa laing investor nga taga Magpet Cotabato. Ginganlan sa mga agrabyadong investors usa ka reporter nga si Randy Patches nga maoy leader sa paluwagan scam. Ilang gisaysay nga si Patches ang nagatubag kanila sa ilang chatroom ug siya usab kuno ang personal nga midawat sa ilang kwarta ug mipirma pa kini sa ilang investment document sa ilang atubangan. Nahibawan usab sa Newsline nga nang recruit usab si Patches dito sa lungsod sa Valencia, Bukidnon. Naapay resibo ang mga investor. Usa ka investor nga taga-lungsod sa Magpet ang miangkon nga nakadawat siya og duha ka payout apan wala na sila nakadawat sa ilang ikatulong payout. Natingala na lang ang mga investors nga ipang-block na sila sa ilang group chat kung ilahan ang schedule sa payout. Aminado sab ang mga investor nga doon na sila gipermahan nga kasabutan ug ang mga agents niini ang magpasabot kanila nga sugal ang ilang sudlan ug walay kasiguraduhan ang ilang kapital. Gisuwayan sa Newsline Philippines pagkuha ang bahin ni Randy Patches aron matubag ang issue. Apan siya mi rason nga duna na kuno siya'y abogado nga mo representa kaniya. Sa pakiginabi sa Radyo Tirada kang Patches, giangko niini nga personal siyang midawat sa mga kwarta nga gi-invest sa paluwagan. Sa interview kaniya sa Radyo Bida Kidapawan City, gisaysay ni Patches nga siya usab kuno biktima lang sa nahisgotang scam. Samtang nagdagan ng adlaw, nagkadagan na usab og mereklamo batok sa scam nga kuno gipanguluan sa reporter nga si Randy Patches apan padayon niya kining gihimakak. Lizelle Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.
portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Giundang una sa lokal nga gobyerno sa Digos City ang pag-issue og bag-ong prangkisa sa mga tricycle. Kay sulbaron una nila ang pagbiyahe sa daghang kolorom sa syudad nga tricycle nga nahimo na hinuong kakompetensya sa mga legal nga namasada. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Wala pa'y gi-issue nga bagong prangkisa alang sa mga for-hire nga tricycle sa Digos City. Kay nahimong problema sa lokal nga kagamhanan ang pagbiyahe sa mga kulurom nga tricycle nga naagrabyado sa mga legal nga namasada. Sumala ni City Councilor Ray Ayo, ang chairman sa Committee on Transportation sa Sangguniang Panlungsod, nga ilagi hapong ginaatiman ang mga renewal sa prangkisa luyo sa pandemya. Ang ato mga franchise holder, nagpadayon gyapon og renew sa ilang mga franchise despite sa atong sitwasyon karon sa pandemic. Nagpadayon gyapon. Salamat nga nita sa atong mga operators dinhi sa siyudad sa Digos. Sumala pa ni Ayo, sulbaron una nila ang problema sa mga kulurom nga tricycle, una sila mudawat og bagong aplikante sa prangkisa. Supposedly, doon ay proposal, pero actually, as committee chairman ang tinan, as a transportation, igo lang tang mo ulat sa unsay ko sa mayor, pero sayod banta karon panahon na, ang atong sitwasyon, open bagita. Siguro, kung abot ang panahon, lili pa siguro karon panahon na kung tanaw ba. Kaibaluan, nga giuwan sa reklamo ang City Traffic Management Office tungod sa mga kulurom nga tricycle. Gani, ning bago lang, napangos ug nabunog ang paa ug kamot sa traffic enforcer nga si Aladin Sandoval. Yang naguyod og mga halos 1 ka kilometro, kay ni pasutoy og dagan ang driver nga si Roland Cañedo, dihang gidakop niini kay gawas nga way lisensya, wasab prangkisa ang yang gimanihong tricycle. Giduso na sa kapulisan ang patong-patong nga kaso batok ni Cañedo ug ang pinakabugat niini mao ang direct assault, resistance and disobedience to persons in authority ug attempted homicide ug nabilanggo na ang suspect. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Davao del Sur, stay safe. Naog daw sa sunog ang usa ka balay didto sa lungsod sa New Bataan, Davao de Oro kagabi. Halos wala nay nahibilin sa balay ni Bernardo Asna sa Purok 5, Barangay Mauswagon, San Roque, New Bataan, human sa sunog. Migawa sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection nga faulty electrical wirings nga may resulta sa short circuit ang sinugdanan sa kalayo. Naghatod dayon og hinabang ang lokal nga gobyerno sa New Bataan alang sa pamilya Asna ug naasay gihatag nga financial assistance. Wala hinuig report nga naangin nga kinabuhi atol sa sunog. At tangi! Ubang pulis sa Zamboanga del Norte, gipasidungga ni PNP Chief Guillermo Eleazar. O katauhan sa Davao del Sur, nangandam na sa posibleng price hike sa mga nag-unang palaliton. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Gipasigarbo ni Chief PNP Guillermo Eleazar ang performance sa mga pulis ug naghatag kinig pasidungog atol sa iyang pagbisita sa Zamboanga del Norte. Ang aktibong kampanya sa mga pulis batok iligal nga droga ang gipasigarbo ni Chief PNP Eleazar. Ani ang report ni Zoraida Eva Mostaril.
Gipasidunggan ni PNP Chief Police General Guillermo Lorenzo Eleazar na tungkol 3 ang mga miyembro sa Philippine National Police dinhi sa Dipolog City sa ilang aktibong kampanya batok kriminalidad ug sa gyera sa gobyerno batok sa iligal nga droga. Migahin og 2 ka adlaw si Eleazar sa iyang pagbisita. Gibisita ni General Eleazar ang mga estasyon sa kapulisan sa dakbayan sa Dipolog ug Dapitan. Una pa man niya gimamat ug gipasidunggan ang iyang mga sakop. Nag-courtesy call si Eleazar kang Zamboanga del Norte Provincial Governor Roberto Uy ug kang Mayor Daryl Dexter Uy dito sa provincial capital. Ato sa pagbisita sa Chief PNP, gituno sa provincial government ang mga donasyon alang sa kapulisan nga gilangkuban sa duha ka Toyota Hilux na pulo ka Yamaha NMAX motorcycle, 21 ka unit sa Hytera radio and digital repeater ug ang 200 ka sako sa bugas nga gikan sa pribadong sektor. Gihim-usab ang seremonyal signing sa USAFROC contract nga sayuta nga kapanagihan sa gobyerno aron tukuran sa National Support Unit sa PNP. Tali nila Police General Eleazar ug Mayor Daryl Uy nga gisundan sa paghatag og mahinungdanong mensahe gikan sa nasangpit nga hepe. Presentasyon ug oath-taking sa mga advocacy support groups ug force multipliers ug pagpirma sa Pledge of Commitment nga gitapos pinaagi sa pagkuhag mga ulagway ni Police General Eleazar uban sa mga mitambong sa maong okasyon. Kaniadtong Agosto 2, lakip na ang pagpaygan og command visit sa duha ka mga city police station sa Dipolog ug Dapitan, tanan dinhi sa lalawigan kaniadtong Agosto 3 adlaw Martes ning tuiga. Miato bang usab si General Eleazar sa media sa Zamboanga del Norte ug iyang gibutsak nga iyang paningkamutan nga mamahimong malampuson ang ilang kampanya sa pagreforma sa PNP ug mas mapaligkon ang ilang kampanya batok sa iligal nga droga. Sa pagbisita ni Eleazar sa probinsya, giabi-abi siya sa mga dakong leaders nga gilangkuban nilang Congressman Romeo Halosos Jr. sa 1st District, Congresswoman Glona Labad-Labad sa 2nd District ug Congressman Isagani Amatong sa 3rd District ug mga peace advocates ug ni Governor Uy ug sa iyang anak nga si Mayor Daryl Dexter Uy. Soraida Eva Mustaril, Newsline Philippines, Zamboanga del Norte. Stay safe. Gi-lockdown sa Task Force on COVID-19 ang 152 ka mga balay sa usa ka barangay sa Ozamis City tungod kay daghang residente ang nagpositibo sa COVID-19 ug naa na sa ospital ang mga pasyente. 14 ka adlaw ang lockdown ug obserbahan una ang mga residente inig mahuman na ang adlaw sa lockdown. Dili pa masulti kung naay Delta variant sa COVID-19 ang nagpositibo sa virus dito. Ani ang report ni Expedita Rojas. Sugod karong adlaw, dili na basta-basta nga makagawas ang mga nagpuyo sa 152 ka mga balay sa Purok 6, Barangay Bongbong, Ozamis City, human sila gi-lockdown. Kay nasuta sa gihimong mass testing nga 41 ka mga residente ang nagpositibo sa COVID-19. Halos dikit-dikit ang mga balay ug dili pa masuta kung ang mga pasyente naigo sa Delta variant kay daghan ang gipanghilantan kun kalintura. Ano kan tao kaning sakit ng COVID, no? Kay sari ka tao ang naibaw-an mo ani nga na COVID siya kay dito sa ospital like karon kay ani ano ni swab team dito na naibaw-an nga nagkanat ka kalat di ay kay gumikan nga ang mga balay nagdikit-dikit pod. Bisa ng BNS nga si Carmen Hampak ang nagkumpirmar nga daghang residente sa gi-lockdown nga kabalayan ang gipangkalintura. Nga diri sa Purok 6 daghang gipanghilantan no. Naog gyud koy gipanghilantan apoy wala. Motong gianian dayon og mga taga-LSI ma'am. Swab din sila anang gabi mga alas 8. Abtan pagay sila ulan ma'am. Taman mga alas 11 gyud kusog kay ulan bunok nag-swab gyud. Kadaghanan sa mga nagpositive sa COVID-19 mga tindera, nagtrabaho sa parlor, pantalan, tricycle driver o construction worker. Kini ang hinungdan nga gipaspasan ang contact tracing. Gibantayan pag-ayos sa mga otoridad ang gi-lockdown nga usa ka purok aron walay makasibat-sibat.
Gibutang na mo may question trade ito. Gawin sila photo ngayon. Mas lang gi-advise sa yari sa para makontrol so ganyan pandemic nga ligo silang puro. Ang lokal nga kagamhanan sa Uzamis naghatag gilayon og 25 kilos nga bugas ug tag usa ka karton nga sardinas o groceries sa mga balay nga apektado sa lockdown. Ang mga nagpositibo ana karon gipahimutang sa isolation facility sa SM Lao Hospital. Kini ang labing unang barangay nga adunay kapin sa 40 ka mga tao ang nagpositibo. Subay niini nagpahimangno si Mayor Ando Aminal ngadto sa tanan nga dili mo kumpiyansa. Likayan ang pagtapok-tapok ug kanunayan ang pagsulob sa face mask kuno galing man mugawas sa ilang balay alang sa importanteng katuyuan. Expeditor Rojas, Newsline Philippines, Misamis Occidental. Stay safe. Nagtuo na ang mga party-goers ug ang host sa Osaka Resort sa Dapitan City sa Zamboanga del Norte nga gipiyungan lang sa gobyerno ang ilang gihimong party niadtong Hulyo 25 tuig 2021. Wala nila mahibal nga nakaabot na sa Department of Interior and Local Government ang video sa nahitabong party. Ani ang report ni Zoraida Eva Mostaril. Nagsadya na nayaw nagdirit nalingaw murag walay giatubang nga pandemya. Kini ang makita sa video sa ka grupo nga nagparty niadtong Hulyo 25 ato sa fiesta sa lungsod sa Dapitan, Zamboanga del Norte. Nagtuo ang pipila nga gibaliwala sa gobyerno ang ilang gihimo. Apan niadtong Hulyo 26, may pagawas og memorandum si DILG Provincial Director Oliver Ombos alang kang Dapitan City Mayor Rosalina Halosos o gipa-explain ang local city governments of Dapitan. Nganong dunay gipaygan nga party ug nganong nagtapok ang mga tawo taliwala sa pandemya nga giatubang sa kalibutan. Saysay sa sulat sa DILG, ang party usa ka super spreader sa kagaw sa COVID. Sa video, matud sa DILG, gipakita nga gibaliwala sa grupo ang mga polisiya kabay sa health protocol atol sa pandemya. Gihatagan sa DILG og napulo ka adlaw si Mayor Alosos aron iyang pasabton ang DILG nganong nahitabo ang party nga niadtong panahon na anaa pa sa ubos sa General Community Quarantine ang probinsya. Gitumbok ni DILG Provincial Director Ombos nga subay sa Interagency Task Force Guidelines, gibawal pa ang pagpaygayan og party ug gugot ang gibaliwala ang panagtapok. Zoraida Eva Mustaril, Newsline Philippines, Zamboanga del Norte. Stay safe. Naobserbahan na karon sa Department of Health kon DOH ang pagdaghan sa mga tao nga buot magpabakuna. Gipasabot sa DOH nga resulta kini sa walay puas nila nga kampanya ug ang uban nahadlok na sa bag-ong variant sa COVID-19. Ani ang report ni Leo Febra. Nagkadaghan na karon ang gustong magpabakuna tungod sa padayong hulga sa pandemya labi na sa gikahadlokang Delta variant sa COVID-19. Niadtong nang labay nga mga bulan, gipaspasan sa gobyerno ang kampanya para sa gustong magpabakuna apan gibaliwala lamang kini sa mga tao. Pero daghan na ang nakasabot kung unsa ka importante ang bakuna. Hilabi na sa pagkadiskubre sa Delta variant COVID-19. Og karong bag-o aduna na usay Lambda variant. Sa Facebook page sa DOH11, gipasibaw sa ubang netizen ang ilang kabalaka kabahin sa proseso sa pagbakuna. Naasay nangutana kung sakit ba inigtusok sa bakuna. Apan ang tubag sa DOH, mura lang kini og paak sa amigas. Dili man sir, katong nagpabakuna ko, ingon sila sakit daw pero dili man makaya ra gyud siya sir. Mura ra siya paak sa amigas sir. Gipasabot sa Department of Health ang mga side effects sa bakuna. Kung maturok na kini sa tao, naay kalinturahon, mag-allergy ug uban pa. Apan natural lamang kini nga epekto kay gipanday sa vaksin ang igong proteksyon sa lawas aron mabatukan ang virus. Walay undang ang gobyerno sa pagpasabot sa mga tao kung unsa ka importante ang bakuna. Aron dili mo grabe ang usa ka tawo kung mataptan kini sa virus. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe. Nangandam na ang mga residente sa Davao del Sur sa posibleng pagsaka sa presyo sa mga nag-unang palaliton nga gianunsyo sa DTI. Kinitungod sa hangyo sa mga manufacturer nga apektado usab sa pandemya. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy.
Namalit ng daan sa mga nagunang panginahanglanon sa balay ang 58 anyos nga si Winnie Linda Tagibalos, residente sa Barangay Mabunga, Bansalan, Davao del Sur. Pagpangandam, human gianunsyo sa Department of Trade and Industry kun DTI ang price hike sa mga dilataog noodles. Mawala gyud mi sa budget yun. Karon gud kay COVID magudong panahon na. Lisod kay pagpangita kwarta niya mawala gyud mi sa budget. Balaka gyud kayo kay pares na mo nga consumer mi ani, murag madagdagan na pud siguro among budget para ni grocery na mo, murag dako gyud siya nga kuan. Dako mo siyang panginahanglan ug kwarta. Sumala ni Delia Ayano, DTI 11 Assistant Regional Director, nga lauman ang pagsaka sa ubang basic goods kay may mahal ang mga raw materials ug packaging sa mga nagunang basic commodities. Kung atong mahinumduman atong September 2019, mao to siya ang last na issuean sa guidelines sa atong suggested retail price atong on September nya then 2019. Ato pong mahinumduman nga ato nga panahon na daghan kaing mga kalamidad na nga ato ang natagamtaman, and then karong bag-o kinanapod ning COVID-19 no ato natagamtaman. So na-move karon ang mga manufacturers processors sa mga pagkaon nga naghangyo sila nga gusto ta silang mupa uswa ginagmay, so gikan sa 3% ngadto sa 5% nga porsyento sa pag-increase sa presyo, so mo'y gihangyo nila. Sumala ni Ayano nga nakita sa National Consumer Association nga ang cost of manufacturing, raw material cost ug labor nga dili na susama kaniadto ang sitwasyon apan dili pa niini masulti kung kanusay epektibo ang usbaw sa mga presyo. Actually, dili na ito makuanog kanus agyud ang adlaw, kanus ang basta adunay kung taas gamay ra kaing taas ko panalitan 10 pesos, kung 3% ang 10 pesos, mahimo nang sa 30. Kaya nga na dito, 3% man lang. Apan dili lang mga consumer ang apektado niini kay nabalakasab ang mga grocery stores nga maapektuhan ang ilang halin. Sa mo diri sa tindahan sa warehouse, maapektuhan gyud mi tungod kay among mga konsumante manggod. Na budget na nila ang ilahang kwarta base sa pagpalit nga mo na kantidad sa mga produkto nato sama sa noodles ug tinapa. So karon kung naay pagtaas manggaling, siyempre makunhuran pod ang among sales. Hinuon gipasalig sa DTI nga miagi kini sa saktong pagtuon o gikonsidera sab ang mga konsumante ug mulihok sab ang ilang price monitoring team aron masigurong way maabuso sa pagpataas sa presyo. Orlando Dundundinoy, Newsline Philippines, Davao del Sur, stay safe. Kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab mininyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City o sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!